Hello guys, maayong hapon. Guys, mag akong buhaton karon guys, magsayaw-sayaw ko bisag way ko ka guys. Dala na po ni guys og exercise. Kay tungod nini. Gikan ko sa nagpabaksin guys. Guys, nagpabaksin ko karon. Second dose na guys. O salamat sa mga doctors, o sa mga nurse, sa mga frontliner nga nagpa-inject. Salamat kaayo. O may ada voluntaryo nga nagpa-inject. O karon guys, mag-exercise ko kay butlawan akong butkong guys. Akong ina guys. Kaya butlaw kayo ang bukton agi sa pag-immunize guys. O guys, so bago ka lang sa akong YouTube channel guys, please subscribe Catalina Arts o kuan siya guys. Shout out dyan kay Soul Arts, kay Ren Arts, kang Janet, Maples, All Things Arts, Kiko Arts, sa kang Ani Vlogs. O guys, shout out sa mga OFW dyan, kay Jen Lakno, kang Jojo Arp, o kang Jennifer Lamuste, kay Pinky Tagalog guys, kang Warichu Dirigla, o kang Arnold, o mas especially kang Imelda Suzuki, naasa sa Japan guys. O hello sa inyong tanan. Hello, hello, hello. Mga shout out. Sakit pa kaya kung butron guys. Murag dili pa kaya mawara-wara guys kay butlaw uho. Pero okay lang na guys. Ako lang or exercise kay sakit butlaw. Oh, pasensya na nga murag taod-taod ko wa ka vlog guys kay na busy ko sa akong lakat. Ako lang sa gihinay guys kaya akong buklan sakit. Oh guys, din na lang ko kuto sa akong exercise o sayaw-sayaw. Please guys, subscribe sa akong YouTube channel guys, Catalina Arts. Og salamat!